sa pagluwas niya, bugti sa imong kinabuhi. O mudagan ka aron salbaron ang imong kaugalingon. Kitang tao mapakyas, apan ang Dios walay pagkapakyas. Kining atong kinabuhi tsansa ni nga gihatag sa Ginoo. Tsansa ni aron nga makakaton ka, makabaton ka relasyon tali kaniya o kanimo pinaagi kang Kristo Jesus. Walay tao nga makahimo sa gihimo ni Kristo higala. Nganuman ang gihimo ni Kristo, gilaparo siya, giludan, gilatigo, 39 kalapdos. Makaya na nimo ang 39 kalapdos. Sultihan ko ikaw, base sa history higala, ang 40 kalapdos, ang ika-40 kalapdos, sigurado, putol ang kinabuhi sa usa ka tawo. Mauni siya, kombinasi na to sa siyensya.